to nga grabe ka blida do. Oh, oh. Oh. Oh, tanawan ni bay. Tanawan ni yang blida bay, grabe bay. Oh. No. Guniti bay, guniti cellphone. Isog niya. Ha, tanaw mo kaya na nato saman. Isog niya. Ha? Isog niya. Kaya na nato yung blida bay? Ano? Ito na no, aksyon na. Murti eh. Isog din nila yun. Pero, abot na kawan. Madaran na yun. Ha, dara? Madaran na yun. Oh. Aksyon na. Oh. Kaya na to na? Kuha na yun. Kuhara na to? Kuha na yun na yun. Sundan mo na bay. Ako yung matanggap ang ulo na to na. Kaya pa na yung kamot to? Oh. Tumangan ka na yun. Ako na gusto ko ba akong aksyon pa ng buwan ko lang ako kasada ba? Kaya na to na? Ano na ba? Ako gusto na. Kahit mga nasundang bay. Huwag mo ginamsaman. Di naman yung kamot. Oh? Oh? Inihap mo na ba? Grabe, di ba? Ari, daanan mo ba? Ha? Kaya na to na? Daanan mo ba? Ang permiro, atong gamiton ba yan ko andaan kining alho ba or garote ba para nga ikaso ko ad. Wala din mo? Pwerte eh. Pwerte mga idol, grabe kay aksyon. Ato na soyan bay, kung saan na to soyan. Kana lang ba ko duty? Pagka nga mo. Aksyon lang ba na? Skula po to ng soyan, skula po na na. Grabe grabe bilid oh. Iguang na bay pero mama or garo gidara yo. Oh, pwerte oh. Oh, oh, sundan pituyog kayo oh. Kaligo lang sundan. Grabe. Oh. Kumao gitu. Mga idol. Kaya ra ko nung bay Ramon. Kamu nga lagi tanah ba? Kamao ra tana. Sige, sige. Poho na lang ato lang soyan. Ato hilaw dakit. Nga, oy.